mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Gian. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinakuluhan, Flames. Day, Gian. Sa tanan na itong mga barkada, no? Ikaw rin kiway uyab. Okay, day ay sa uy, bata pa man sad ko. Kung maabot ako og 20, nyo pa ko'y uyab, marag lain na gid kaayo na. Kinahanglan na gid ko makauyab, ana. Hatagan di kag textmate, ha? Aron makauyab ka. Hoy, pag sure, oy. Lagi. Aw, ani na lang. Ako na lang ihatag ang imong number. Aron si Kent na ang mutawag nimo. Ha, Kent? Oo, Kent. Kent iyang pangalan. Paabot na lang ha kay siya ako patekso nimo. Number naman ni. Ay, mao tingali niya ang giingon ni Aiza. Hi, ako di ay si Ken. Pwede ka matawagan? Manawag ko na siya. Salamat kayo mong gitubag, Gian. Kuya Wa, kailaman dahil sa akong name. Mama ingin ni Aiza nga, Gian ko lang imungan. Kinsa ganito yung name sabi mo? Okay? Nga na nawag ka na ako. Gusto lang ko makikalugan mo. Kung okay ra mo. Okay ra, oy. Ya, okay ra ka nga. Pero may ka na akong tawagan. Okay ra. Okay ra ka nga. Amega! Amega! Unya, musta naman mo ni Kent? Okay ra, Day. Magsige na may tawagan na. Maayo hinuon. Gwapo ra ba na, Day? Ayaw o gwapo. Bagay kaayo mo. Amiyo. Again. There again. Kumustaan? Mora gihapon, gwapa. Di ko matuo. Ha? Di ko matuo nga gwapa ka. Kaya iwa ko, makikita ni mo. Bahala ka. Uy, di ka matuo. Makita kami? Ha? Makita ka? Ikaw ang gining friend, pero yun nga. Huwag ito makakita. Makita ka ha? Ay, ayaw lang ko eh. Oh, nga naman. Ngadlo ka? Basta, di lang ko. Sige. Magpabot lang ko kung gusto ka magkikita na ko. Pagkikitai, uy. Day, di ko. Uy, mahalo ko. Ay, okay, sige. Di ay maayo ay. Aron magkakita gid mo ni Kent, kuyog na mo ugma. Asa man? Manis ko man mi. Kuyog ka na mo kay mo man si Kent. Oh, sige. Oh, alright. Hey guys. Unsa man yung sura ng Kent, Oh, ha? hey. Ta, makita ra na nimo karon. Kana ay. Kana nagpaingon din mauna si Kent. Hi, girls! Hello, Kent. Mauni mong ka-textmate, si Jean. Wapo mo sila nagkakanak eh. Hi, Gian. Ay, hello. Tama ka. Just Ay, nga na bang nagpalayo man ta sa ato mga kauban, uy? Gusto lang ko nga magsultita nga gitara. Ha? Uy, naunsa ka, uy. Itutok ka magod ako. I love you, Gian. Oh, Kent. Muna, Gian. Na-love at first sight ko ni mo. May chance ka ko. Mapupagat na nagkaila, o niya. Gusto na kang sugtuday na ako. Okay lang mo na. Ang uban niya sa cellphone naman isugot. Char, bisag ko, uy. Ayun na ta. Sige na ba? Suntan ako. Ay, kulita sa di mo. Uy, sige na lang, uy. Ha? Oo na, ako na kang bisukwet. Salamat, Gian. Nga sa ato pa, may uyab na ka? Kaya mo naman kang gisugat si Kent. Ako na lang siya bisukwet na, kay kulit ka, ay. Mao ba? Sige day. Good luck sa inyong relasyon. Kumusta, baby? Baby? Kasi mong baby, uy. Ikaw. Gusto na ko nga baby ang atong tawagan Oh, ikaw, kwet. Ang saban, ikaw, okay ra ka nga mo na atong tawagan Sige, mao makahat. Okay ra. Ano ba? Okay, kilado. Ay, kailangan mo ko sa puno din sa bahay, uy.
May pagmantrabaho ko. Papa, nagdala! Mama. Asa man sad ka manarbaho? Sa Cebu pa. Naaday kay kasudlan dito. Magpatapang lang ko sa kumang amiga, ma. Namo ko'y daghang kailang nga tuwa sa Cebu magtrabaho. Ay, hoon sa mandong. Palargaho na to si Jian sa Cebu. Palarga na aron makakita sa nagunsay Cebu. Salamat pa. May gani kinakasudin kong trabaho din sa Cebu. Ubuutan sila akong mga amo. Uy, si Kat manunawag. Hello? Hello, baby. Nainan mo eh. Ha? Nga naman? Ilaragam ko si Bunga. Huwag mapahibahan ako. Ay, sorry kaayo, baby ha. Dinalian mo ko na akong paglarga. Okay na eh. Sa sunod semana, mularga mo si Cebu. Magunsa ka diri. Bakasyon na. Nang ko'y ate niya. Ay, mo ba? Ah, sige, paibaw alang kanya ko ha. Kung kanas ka mo larga. Ha? Ni anak kag Cebu? Di anong taon, baby. Kita na. Ha? Sige na. Kita tabi. Binuang magkikunin mo. Trabaho pa baya ko. Kanasami din yung mundi, oh. Karong Sunday. Sa Sunday lang tayo magkita. Ah, sige. Sige. Ako lang ang tawagan kung asa tayo mag-abot. Baby! Kita. Salamat kita, okay. Nakakita na ko sa akong baby. Ikaw cute. Kumusta naman ka? Maura gihapon, guwapa. Baka minawan ako. Di mo. Uy. Lagi. Happy na ko guha. Ngita tayo nindot ng view na. Kay mag-picture-picture ta. Ah, sige, sige. Maulit na ko kay hapon na. Ako lang ang ihatod. Ayaw lang ko eh. Makadungtog na magkukukoy. Ay, hatod na lang ka. Aron sa sunod, kung manuroy ka, ako na lang ang makuha ni mo sa trabahoin. Oh, sige, ikaw, Kwek. Ay, dinilang ko kay naramla kong trabaho, Anya. Pagtsura eh. Nakatrabaho din eh. Oh, lagi. Kana ka pa'y. Kana, oh. Muna akong itrabahoan. Ngano di ay? Doon naman dita. Ha? Naram diyan, ipuyan sa kong ate oh. Ah, mao ba? Hala, noy, bawaan pa di ay nga doon na ta. May paghihapit talaga rin mo ganina. Oo, good. Sige lang. Sorry, yun lang kanakot di. Oh, sige, sige. Ato na pa ha. I love you, baby. I love you too. Ha? Paatuon ko sa imong ate? Oo, baby. Kaya gusto ko na siya makakita ni mo. Kulit ha? Oh, sige. Paabutan ako kadigat ha, kaya malagi ka sa kong amo. Oh. Hain man imong ate. O, wa man lagi. Ay, ni trabaho pa. Pero, paingo na to pa uli. Oh, mau ba? Imo saw. Imo kong paingnan? Daan, good kung magsige na tagtabi. Ya, way inom. Hindi lang ko, baby. Uy. Bisa ka usalan good. Sige na. Sige ha, kausara ha. Oo, kasala. Baby, unsa tong bino nga imong ipainom na ko eh. Nalipong man ko. Pulutin mo ba to? Baby. Ken na unsa mo gawin? Mas mo ko ka. Kakusara. Ilang ko kaksa pa. Baby, Ako ni hubuan ha. ayaw. Ano ko po ang blouse? Sakti ako po, baby. Sakti ko. Gitang-tang kagit mo ako, bro. Get maluoy kayo ko hilabdi. Maluoy ka kayo ko. Get maluoy ka. Salamat, baby. Sulbatis kay ka. Huwag kay kaluoy na ako. Imo kong gipahimuslan. Hindi ka maghilak. Ibaw ka? Ipagay ko kay ako ang nakaunan mo. Anong imo manigibuhat ako, Kent?
Sorry ako nang gibuhat aron. Aron di ka mawa na ko, Jan. Ug aron sad, di ka maadto sa uban. I love kay ka, baby. Ug nagtuo ka nga naapo kay gugma nimo. Sa imong gibuhat ako kaya nawa akong gugma nimo. Nagmahay ko kung anong misalig kayo ko nimo. Ang ako rin pagkababay ang imong giapas, Ken. Di na tinuod, oy. Nahigugma ko. Nahigugma? Gugma ba na mo gibuhat ako nga imo ko gipahimuslan? Ang akong pagkababay rin imong giapas na ko, Ken. Baby. Ay ko tawag, baby. Kinuha na akong gugma nimo. Ay, napakita na ko, ha? Kibagigbuwag na ko nimo. Dili. Di ka mabuwag, oy. Di na ko, Ken. Ang akong gipangandoy nga lalaki ka ng irespeto ko. Kanang dili mapahimuslan nga sama nimo. Mo magbuwag ta, kay nawa na akong gugma nimo. Jan. Human sa gibuhat ni Kent na ako sa gibuwagan, ug wa ko'y balita niya kung hain na siya. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw dayon mo og salig sa inyong uyab. Kaya doon na mga lalaki nga igo lang nag-apas sa inyong pagkapapay. Di na lang puto o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga hikalang kaagi ni Gian nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga naguluhan, Flames. Ang mga kaagi gibawatan ng duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamulusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.